Birthday ni Beng karon. Okay na kato. Say hi. Kisa birthday. Happy birthday, tita. Happy birthday, Tita Beng. Happy birthday, Tita Beng. Asan yung kono mo? Happy birthday, Tita Beng. Yan ang ito? Oo, nabilis ko pa lang. Liam, kisa birthday. Ha? Kisa birthday. Tita. Kantay si tita. Ubusa kay kantay si Tita Beng Beng ha. Ubusa sana. Ari si Madam Jonah. Ubusa ka da. Ayun sang kunsa ka. Madam kay mahala pa. Ano kayo na highlight? Ari na celebrate. Happy birthday. Ilan ang edad? 26? Wala lang. Ito mo to, wala nang 30. Ito sa kuwari ba? Ano ko siya sabi ko? Ano ako to sa naglawa? Gani. Makapunta ka to. Ano kasi mo? Kala ko wala po. Mag-isip. Kani. Hala sa tijubi kay siya itong pakirahon ani. Wala ka tuloy na lang ako to. Ano ko? Diyan ko basta. 150 lang ko. Dako kay kugnawong. Dako din kay kugnawong ay. Yes. Happy birthday. Walay manok. Beng, slice ra na ako ni Beng. Dala Beng ako. Ikaw rin tira Beng. Birthday. Isa birthday. Tita Beng Beng. Ako ano na ako magpasalang. Kaya, itaas lang muna, King. Sigurado ko, itaas na lang yung ginagawa. Sa ulit. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Ansay mong message kay Beng? Love you, Beng. Ano pa? Ano pa? Kuya Daniel, sa message kay Beng? Beng. Ang pinakaabutan. Wiley Bogs. Kada yun sa birthday message kay Beng. Birthday. Wiley Bogs. May lang na siya. Happy birthday, nara ko tripper me. O kawayan ka eh nako. Ikati Chube. Happy birthday Beng kay padayon sa imong pagkain ko. Ano mo? Ikati Jo. Happy birthday Beng. I love you Horot. I love you Hurot. Ikati Jo na. Tita, happy birthday tita. Happy birthday tita. Jubi si Atela. Happy birthday ate. May ayos na. Siyang wado ka nang ingon ba? Nag-video ka na ko kaya kumuwi. Kaon. Uy, edit na ha? Nag-video. Naghungit-hungit ko na ko kayo na ada siya video dito oh. Wa nag-ingon. Kitang-kita pag ngit ako si Buyas. Lakon. Ilang, bukay pa lang, dili mo ilang. Ngaon ta. Kaon. Yehey! Tapos na may kaon. Tapos na may kaon. Ako ay pa man. Layo ko na hindi kayo. Ay, Ako siya. ako na magkaon. Oh, wala pa. Ito natin. Mango float. Mango. Tumas ako ng zero eh. Puti o. Kapag kaya. Itang warrior ani. One eternity later.